Anya laki din! Hoy, Belay, nakawarwar at balayaw. Dahi ta supayaw, nagadua-badua nakadisaw. Anya na kita, nalabaan? Tatang, linawaan ni Edgar. Anya, isupayan tinaglaba? Hay, anya laki din aya, anak kaw. Isupay ti paglabam. Rumba nga si ka, tawan mo tararamidam nito balayaw. Ay natatang, saan akayat ni Edgar amabanugak? Bayam nga isunto ti mangkupin kadagita inakas na idirabi alinabaan na. Ay, sana nasaya at ti kasta, Bilay. Tulungam ti asawa, may ti trabaho dito balayaw. Saan la dahi tambangan ti pagalistuam? Saan nga rod akayat ni Edgar amabanugak, tatang? Anya lakit din, aya. Ngam no kasyam kumamot ti asawam. Tulungam kumamay. Agasam ngay dahi ta. Isupayan ti aglaba. Isupayan ti mangakas iti insampay na alinabaan na. Sa ita, isupayan ti agkupain. Idin to takabailam mo dahi ta nga aramidain. Anya nga min tigagarayo aya tatang, taing kayon. Sumanao kayo ditoy. Ay, awan ti gagarak. Di magasak lahain. Ta malabsak mo lato'y balayaw. In kayo nga rudan, taawan mo't lati napatig nga ibagayo. Day tala sermon nyo ti agado. Ay, yan niya kalaki din aya, Bilain. Inton kwan, isukat na kan ti asawam. Gapoy ti kinasadot mau. Ay na, saan nakto nga isukat nila kay ko, tatang? Ngamin, ay ayatan kan dungdungwen naklaunay. Ipatpatig naklaunay ti asawak, tatang. Hane, insagana kong tidigos mo. La, inkagdigosain. Ay na, honey. Agyaman na ka. Nakadungdungo ka talaga kanyak nga asawam. I love you very much, lakay. I love you too. Bakit? Nala, inkagdigosin. Tayo nakisagana termosar tayo. Sige, honey. Nagluto ak iti itlog ken ham. Ken nagkirugak pay. Pinirpurak iti bawang. Sige, honey. Inka nga ro din isagana ti armusar tayo. Tagdigo sa pay. Inuray kan ang makadigos, honey. Pinakan konti anak ta. Sige, honey. Manganta nga ro din. Mabitlahay nga. Tayo kaktaplataw, honey. Oh, aday ta, honey. Naikakunti platong. Agyaman ang honey. Alang nga ro din. Mangantan. Mari Belen, nakaumay ka man. Imayak la makisarsarita ken ka, mare. Sa anak ka di ama ka disturbo? Saan mat, Mare? Tanong malampay mati date ko. Kaya't mo asawan? Adan ka date mo, mare? Wan, adan, Mare. Una, gagangay ti balasang akasken ka. Ngamni masapul apilyam ana imbag ti pakidatam. Nang rona no isunto ti pakiasawaam. Pilyam tay kaskin ni kumparem. Romantiko la unay. Ha? Wen, mari panyang. Nilakay ko, ay, dungdungwen nak iti husto Love na love nak dayjay. Yawat na amin ang masapul ko. Ha? Kasta ka di, Mare? Ay kat, nasaya at mat Wen, mari panyang. Nagsingpot nilakay ko. Taay ayatin naklaunay. Dungdungwen naklaunay. Isagana na pa'y ati digos ko. Ipapudutan nak iti digos ko. Oo, di nasaya at, Mare. Iso asika, mari panyang. Pilyam anaimbag tay kaskin nilakay ko akong parem. Dungdungwen naklaunay. Ay ayatan naklaunay.
maturog tan. Arakupan na kun. Saan kanya rakupan, honey? Iso maturog kalatan. Apay ngay adinak arakupan, honey. Uwan Ken, ijaya kon sa alas maturog, honey. Ni apay ngay. Di na kaya't akay da. Sana kasta, honey. Amom ngamin, ipatpatig ka unay. Ket, jak kayat mabannog ka. Ha? Uwan, honey. Jak kayat mabannog ka. Ngamin, dungdungwan ka launay. Dito'y kalatan ka mata maturog Saan anas ken adita salas ti pagturugam. Ay sana, nani. Ijaya kon salas maturog. Ngamin, ang mga masuliso ka kiti kinapintas mo. Ket anya pa iti mapasamay. Kat, agasawa tamad. Saan, nani? Lagi din, maturog kan, wine. Jak kayat mabannog ka. Iso maturog ako, ijay salas. Ay na, Edgar. Sana dita. Makikiang. Shh, shh. Di ka natagari. Ang mga ano at makangagkan ka akarubam. Anya man intiin rason mo kani bakit mo? Na nakalibas ka nga inmay? Inyalis ko na talipuspos na. Ayusin. Edgar. Iso nga ita, nakaumayak man hindi balay mo, panyang. Aking mahal. Oh, Edgar. Aking mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, aking panyang. Oy, Bilain. Anya ka tar aramidam dito balayaw. Nakawarwara dito balayaw. Apa di ka agi dalimanay. Nakarugrugitan di dataryaw. Di ka pa'y makasagad, may. Talampaswam ko mamay. Tapno nadalaw sa kitaan. Ay, adda kayo manin nga agsermon tatang. Anya lakit din aya. Anya lang ang tar aramidam dito balayaw. Dag cellphone. Agbuya ititibay kan mangan. Sumanao kayo manin. Bilain. Di mo urayan na maumakin ka ti asawam. Aramidam ti pagrebengam kas asawa ken ina ti pamilya. Agyaman ak dito impadikom asidaan panyang balasang ko. Ay nagimasan da ito, ginataan alidag. Wana na, paborito ni Edgar dayta. Waan balasang ko. Paborito na talaga ti kasti asidaan. Ngam, naguray ka. Kasano nga ang paborito na? Ha? Kwa na. Basta na muklatan ala, balasan ko. Agyaman ako unay, ha? Umay kan tumanin padigwan, nana. Agyaman akmat. Taoray adayo ti balay ko. Kat imay naklata pinadiguhan. Wana na. Ngamin, napatag kayong matkan kanyak. Gayam ko ni Edgar. Isa napatag kayong matkan kanyak, nana. Edgar, adda ka di relasyon nyo kan ni Panyang. Ay, nanang. Agpudno ka, Edgar. Pagkunaan nyo, bakit nga da relasyon mi kinipanyang, nanang? Adayo dito'y balay mi iti day di tatang mo. Ngam imbay naklata pinatigwan. Saan kumot akap-kapin ano? Saan kami mot close? Ngam, ada na sao na kanyak. Anya day ta, nanang? Agayam nakakano. Isuan napatagak matan kan kwa na.
Isu nga adalakit di relasyon niyo. Kuha nanang. Aklo nagkada kayo. Di yun masasao kin ni Bilain. O makitam, pudno ti hatap ko. Ay, saan ko akanunungan ti kasta nga aramid mo, Edgar? Adda nasawam kat isulaang ti ipamaysam. Naragragsaka nga men kinipan niyang nanang. Anya ayat ti di mo kayat iti asawam. Tapa ay anak relasyon ka ken ni Panyang. Kasanumat nga men, nagsadot ni Bilain. Sakla amin ang tagtrabaho di balay may. Agraman anak may. Di na pa'y maawawir anay bag. Sakit, nabangbanglong adayo ni Panyang, nanang. Ay, anya lakit din aya, Edgar. Nanang, naragragsaka kin ni Panyang. Sa anak ang naragsak kin ni Bilain. Sadot launay, dinto pa'y agdigaws, no jak isaganaan iti digos na. Adayta, Edgar. Aking mahal. Namasahikan. Nalipasan. Agyaman anak, aking mahal. Amom ka day, asaan ang maaramid ni Belinda ita? Kasta? Iso ati masahiyag, permiti kinasadot na. Ala, bay amon. No kasta na bambanog ka iti trabaho? Umay kalata kanyak, tamasahiyan ka, aking mahal. Inarakop nakmanin Panyang, aking mahal. Apay, di mo kaya't arakupan ka? Ay kaya't ko launay Nibilin tijak kaya't arakop na. Taapay mo. Kasanaw, kat agat aglit mait, di pa'y agdigaws. Nujak isaganaan iti digos na. Anya? Iso asik ati kay kayat ko, aking mahal. Adayaw akay kayat ka ngam ni Bilain. No kasta, diti ka nga roden ang maturog, aking mahal. Uwan Panyang, aking mahal. Dito yakon ang maturog. Idirabi Ala, di kan agunget, honey. Inawis nak lang amin ti may sagayon ko. Mabisina ko, honey. Jak nangan idirabi Tawan kamot ang nagluto. Mala, ilutuan ka iti kanam. Tamangan ka. Sa nabale, tainton malam tupay matilakad ko. Ha? At dalakad mo inton malam? Uwan, honey. Kat ang mga numarabyanak. Awan manan agluto iti kana. Kadwag tagluto, tapno adunto ti kanam, honey. Nala, mapit lang, nakaglutaw. Wan, honey, tamabisina kun. Kun, agidalimanag ka pa'y dito'y balay Aglaba ka pa'y. Uwan, honey. Awan pagdanagam, taramidag amin dagita. Sakbay arumwarak inton malam. Panyang, imbayak, takasao ka ko, mabalasan ko. Ada relasyon nyo ka ni Edgar. Iso akid dawag ko alikli ka mo, taadaanan iti pamilya. Ay nana, siyak di kayat ni Edgar. Ay na Panyang, di mo laamaw anak kadungdungo ni Edgar iti asawa na. Putno, nana. Ngam araramidan na ladayta. Tapno saan nga agatap ni Belen kankwana. Iti kasta, awanan parikot. Ha? Di nan topay kay daanan, nana. No maturog man ni Edgar iti balayda, iti salas ka no ti pagturugan na. Anya? Amoyo, nana. Ay ayatat matkat ni Edgar. Kanawan mat makunag kankwana. Gaputa talaga nga ay ayatan nakmat. Wan, ngam adaanan iti pamilya. Iso pa nga asim Panyang. Kasi ka kumanti lumiklik kan ni Edgar. Sa bagay, mapampanunot ko matday ta, nana. Iso sige.
Bayan nyo, na siya kung ti lumiklik ka ni Edgar. Umadayo akin kwa na. Adayta, naikandado kong tiridaw. Umadayo ang pailaan. Kailiw kong tulaki din ni Edgar. Yam sana balin. Edgar, aking mahal. Kailiw ka laki di. Panyang, aking mahal. Apay day tabag ngawit mo. Pumanaw ka, aking mahal. Adaywan kan, aking mahal. Tadaan ka mo ti pamilya. Ija kaya't ang madadaal ti pamilyam. Kapo kanyak. Aking mahal. Saan ka pumanaw, aking mahal? Saan? Aking mahal? Maudin day tang agak ko kan ka. Aking mahal. Goodbye. Goodbye. Aking mahal. Nakita! Inagkam ni Panyang! Diyak lang amin kaya't ti skandalo itay ka! Iso abinaybayan kayo! Binuy-buya kayo lang! Ha? Aking mahal pa'y gayam ti innawag yaw! Ay, Kampay ide! Nalailo ka kanyak nga asawam! Adi mo kaya't ngagbanugak! Yawat mo amin na masapul ko! Tagayan! Itilikodan dayta! Lipliputan da! Manglilipot kayo! Kumari tapay mat nga rod ti babaem! ay. Ang sinatan! Ang sinatan dito! Kasta, tinasaon ni Edgar kanyak, Belen. Iso adyak mat mapabasol ni Edgar, no apay ang nagbabae. Kanayon kabut abagbagaan nga main bilain. Asa nagapot na anos kin ka ti asawa. Kat di mo tulungan iti trabaho. Nagapuso kamay. Agasa, ta iso lang arudan ti aglaba. Iso pa'y ti mangisampay. Iso pa'y ti agakas. Iso pa'y ti mangkupain. Ta di mo mo'y ngarod kupinain. Ultimo agdalos dito balayaw. Di mo pa'y maaramay. Kat si kamot Edgar, noan niya ti parikot mo kan di bakat mo. Ibagam iti nasayaan, aday kakat agbabae. Oray bagak. Sa tutlat tamoy. Kun talaga, anaragragsakak hindi Panyang nanang. Aklunag na ita. Kay, anyang arod ti kaya tiyo mapasama kita. Agsi na kayaw. Idin to ta danak yaw. Agawid pa'y lang ni Bilin ni Jibalayo, tatang. Taagawid ak pa'y Jibalay ni nanang. Gabain, talaga na po nasan ti panagayat ko kin ni Bilain. Pamarang lang ti pagpakita kin ko ana. Uray han iti awag ko kin ko ana. Ngam pamarang lang na ita. Nagsakitan da ita ng Edgar! Agsina tapay lang iti pagnaitan, Bilain. Ngamin, napunasan ti panagayat ko kin ka. Anya laki din na ya. Ti parikot iti asawa. Wenno pamilya. Isa pulan tinasaya at apan nakasulbar na. Jay ko na nga ruday. Saan na masulbar ti parikaot. Iti sabali pa'y aparikaot. Anya laki din. Malah papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pangasaritaan iti biyag. Ngaintay pinauluan. Mr. Romantikaw. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw.
ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengag. Wen, anak ko, dito'y kayo ngagnaid iti asawam. May mayat metlaeng tapno makaurnong kayaw. Nang runa no adanton anak yaw. Naragsak kamay kaninanang yaw iti dayta, anak ko. Saan nga ta nakababain kada kayo kaninanang, tatang? Anya laki din aya, Jimboy. Kasla saan da ka nga anak? Awan parikot. Agnaid kayo lata dito'y balay. Agyaman ak tatang. Nagrigat ti agab-abang. Ta di tala ti papapanan ti matmatgadan. Isu nga ron nga umanugot kami kaninanang mau. Nga agnaid kayo dito'y. Agyaman ak manen tatang. Hala nga raw, ingkay bunagan ay dagiti gargarit yaw. Taagyan kayo dito'y balay. Makabannog mo tiagbo, nagitigargar ta, Jimboy. Sana balit ang alpasan. Ken manulaang may tabinunag ta. Kaldero ken kawistalaang may. Mabisinak pa'y. Bareng nakaluto ni nanang. Mala. Agi na nakapay bakay. Tayo nakitain no nakaluto ni nanang. Agawaan na kumang mo tiagluto, ta mabisinak kon. Bayo na badmat ni nanang mo nga gonggonay. Awan pa'y aalistuan na. Nagalasan ti ugali ti manugang mavlakay. Imbes nga agsasango tayo amangan, ngam pinapanaw na takit din. Nasakit tinakam ko. Anya laki din aya, bakit? Basit laba nagdayta. Agtong paltalatan, tapno awan terere. Ay, masairak ka talaga lakay. Apay ngay abastos ti manugang ta. Bay amon kunakmait. Salaan talata ti ugali na. Ta asawa mo iti anak ta. Nasairak lakay. Kunametlan no kwarta na ti inggatang ko iti inlutok asidaan. Awan to, pa'y tintin na nga uray piso la ko maamaigatang iti sidaan. Bakit? Pasensya amon ti manugang ta. Oh, dayta ti sidaw nyo, tatang, nanang. Ha? Sabaw laang. Won, agtipid tayo. Idulin ko dayto'y daduma, tas si datay tumanen inton rabi eh. Anya, ay saan Di nakamkit din pagsidaan. Umanay dayta na sidaw nyo. Layunan nyo la itiin na po'y dayta sabaw ayusan. Anya? Di kay agriklamon. Nagriga tibiyag ita. Iso anasken, agikonomya tayo. Nay, apay ngay akas ta grasya. Naimbag kumano si katigim matang dita sidaan. Apay ngay asabaw laang ti ipasidam kada kamay. Nagalas man gayam ti ugalaym. Basta dayta ti sidaw nyo. No diyo kayat san lang. Saan mo kumamod nga imutan da nanang kentatang bakit? Nakaragragsak da ng pasangbay kadata dito'y balay da. Ita, imutam ida iti sidaan. Kaasi damay. Rumbang laang ti kasta nga inaramid ko. Tapno maamuan da ti ugalik. Anatipidak unay. Saan akin natipid da ita? No di kat kinaimot. Laglagi pa madadakkel ko ida. Ken nasayada kadata. Iso apang asim, tadi mo ida imutan. Asino ti sakit mo? Siyak wano isoda. No isoda ti isakit mo. Agsina talaangan. Mala. Lipate mong timbagak bakit? Tadyak kayat ti apa.
Adto iti may sa pandesal, nanang, tatang. Paggudwan nyo dayta ah. Ha? Paggudwaan mi dayta pandesal? Katun, umdas daytan apagarmusaran yaw. Apay ngay akas ta. Idinto ta si ka kat uray la upat ti adda di ta plataw. Sa adda pa'y itlaw nga ipalaman niyaw. Ay kanan mi daytoy ka ni Jimboy. Ay una yan ti kinaimot mo kada kami akatugangam, grasya. Di yung kayat dayta pandesal? Oo, di saan laang. Saan man, Gracia? Kayat may, kanin main, malabakay, agar mo sartan. Madinay to yan lakay. Kita umot ti kananda nga agasawa ang nga insagana na. At dapay creamer ti kapida. Sakit at dapay itlog apalaman ti pandesal at tinapay da. Idento tadata, awan creamer ti kapita. Ken awan itlog apalaman ti may sa apandesal nga inted na. Sakit paggudwaan tapay. Manyalaki din aya, bakay, agar mo sartaki din. Mabitlang, tagudwaat to'y bugbog to nga pandesal. Ay sana mabalay. Inakagluto iti kanenta, lakay. Saan nga umdas day takagudwala ang apandesal akanenta? Padasam ti agluto, nanang. Ha? Tapag sasawan ka iti saan amalamlamo ti aso. Agtip-tipid tayo. Iswa di kay nabuslon iti makan. Kasta ti ugali ni ipaggrasya, nanang. Grasya nga payso tinagan na. Ngam kabaliktad mo ti ugali na. Uwan, nakaimimot launay. Jak laim pagarup ama iturad na kami nga imutan iti kastaunay. Akas la isumutan ti akin kukwa iti balaymay. Bay aman tayo nakpagsasawan. Ay sana lor na anak kaw. Bay abagbagaan ni Jimboy akabsat mo. Sige, nanang. Ngam no saan latang agbaliw. Nasaysaya at no papanawin yung idan ije balayaw. Ha, ay saan anak kaw. Kaasida mo, ipagpagapuklatan kin ni Jimboy akabsat mo. No sa dino kat ngamin atin ang kit-kitaan ni Jimboy di ta asawa na. Nagalas mat gayam ti ugali na. Adto yung ti sweldo, Gracia. Gumatang kay tinaimas sa sidain ha. Tag sida tayo ita itinaimas. Won, ariglado lakay. Inak makichenda. Kan ano pa iti kayat ko agatangan. Gumatangak pa iti bistidak. Medyo mabayagak nga agawid. Tainak pa'y agpaparlor. Iso asaan akong ang makapaglabapay. Sige. Tasya akong taglabay ti kawustaan na ornong. Bakit? Rumbag lang nga si kati aglaba. Gaputadyak kayat amadadaol dagiti ramay ko. Amanga numatukol dagiti kuko. Sige nga ron. Inkan makitsinda. Taglabaak. Bakit? Malalakay, mga lakan iti sidaw. Wen, bakit? Mangantayawn, taitay pa'y mabisinak. Ay, mabitla ang nanang, tatang. Day tala ang dilis ti sidaan nyo. Anya? Bay anyo day ta adobo a karnit baboy, ta sidami ka ni Jimboy. Ha? Mala, wenain. No day tatikunam, grasya. Si dayo laeng takarnay. Taday ta dilays ti sidaan may. Ay sana mabalin ah. Apay ngay aday talaang dilays ti pasidam ka na kamay grasya. Kat siyak pa'y tinaglutaw. Agreklamo kayo pa'y laang? Pagyamanan nyo pa'y tada pa'y dilis sa sidaan nyo. Ala, wenain. Awan reklamo may. Sige, bakit? Mangantan. Kaday talaang dilays ti sidaan ta. Bayantan nga isudalaang ti agsida di ta adobo a karnit babaw.
Grasya, imutam dana ng kantatang nagawan ababay mo na ikamkamang kalaan ngam kastakit din ti aramid mo. Awan respetom, bastos. Nagadun nga imbagam, Lorna. Hoy! Di ka agin lalaing dito'y balay dana ng kantatang Kasi ka, awan apulos inkamang mo. Ultimo badom. Ni Jimboy akabsat ko ti gimatang. Kasi ka, di mo ammo ti manggad. Dayta agpapapintas ti ammom. Ay, awan bibiyang mo. Pumanaw kan. Nagalas at talaga ti ugali man niya. Nagpuskol ti rupam. Di nakapailakit isina ti kabsat ko. Kasaan ka may bagay kan kwa na? Napintasak. Iso adi nak maituran nga isina ni Jimboy. No si ka, mabalin a kabailan na ka nga isina ti asawam. Gapo talaad ka. Ngam siyak, imposible ang mapasamak dayta. Ngamin, napintasak launay a para ka ni Jimboy. Agraraman! Agraraman ka talaga! Nagdakas pa'y ti ugalim! Oh, daytoy ti sidayo kan ni tatang nanang. Noodles. Ilutom taday ta ti sidayo niyaw. Noodles? Idin to ta pinagluto nak iti tinula? Saan kayo akasali? Si dami lang ka ni Jimboy to'y tinula. Asawak ti agtrab-trabaho. Iso ano anya ti ipasidak kada kayo. Ano sanyo? Pagyamanan nyo pa'y kidi ataadda. Ay, saan ka lang arudin nagtrab-trabaho dito'y balay? Ibutan na kami pa'y akatugangam. Nagalas at talaga ti ugalim ang manugang. Nalalas pa'y ataro payo. Sana kun amakaanos iti kastang ugalim, Grasya. Di pumanaw kayo. Ngamin, uray siya, di kay magustuhan ang katugangan. Anya! Dito'y kamin balayaw nga agnaag kininanang Mau, Lorna, ta pinapanaw na kami ni Grasya. Nagalas matin ti ugali day di at tao. Iso pa yan tinang papanaw kada kayo iti mismo, abalayo. Way, nanak ko. Pimanaw kami latan, tadimi kaya tirirey. Sige tatang, agyan kayo latta dito'y balay. Awan parikot iti dayta. Saan nga ta nakababay ni ti asawam? Saan, tatang? Anya lakit din aya. Amo yung aman nakaawat ka na simpot ti asawa. Malangaraw, dito'y kami pailaeng anak kao. Kitagyaman kami unay. Jimboy, anya ti kayat mo nga inuman, ha? Kape? Wano, tsaa? Tsa atarupam. Anay ko, apay nga atinong panak matan, Jimboy. Anay ko, nagsakit. Pinapanaw mo datatang gananang nito'y mismo abalay da? Nagpuskol terupam. Pimanaw damot. May mayatan a pimanaw da, tapnaawan pasalsali. Inan-anusak tinagalas nga ugalim, Grasya. Ngam agraman na kiti dadakkel ko. Pakitaam itinagalas nga ugalim. Inimimutam lang arot idan. Pinapaano mo pa'y ida dito'y mismo abalay da. Anay ko. Tinong panak manan. Anay ko. Ala, pumanaw ka. Diyak kasapulan ti asawa kaskin ka. Panaw! Ha? Papanawon nak? Lakay? Saan ka kailalaan? Iso a pumanaw kan! Jimboy. Pumanaw kan!
Ne, apay nga imay ka dito'y balay ni Gracia. Lorna, kasarita ko madananang kantatang. Tagsublida iji balay. Saan da kayat ti agsubli no adda ka pa'y dayjay? Kasarita ko madananang kantatag ipag Lorna. Di nakawagan iti ipag. Tadyak kayat ti ipag akaskan ka. Tinasayang at nga ramidam. Agawid kan ijay lugar anagapwam. Pangasim ka di, Lorna. Takumbinsiram dananang kantatang agsubli iji balay. Tano saan da nga agsubli? Saanak mat amakastro iji balay. Saan mo abalay dayjay? Balay dananang kantatang mi dayjay. Iso apumanaw kan. Saan da ka akayat ang maikamang kada kami? Ipag Lorna. Pumanaw kan! Saan da ka kasapulan ti pamilya mi? Agpakpakaasi ang Jimboy lakay. Di na ka di papanawan dito'y balayo. Awan mas no papagturungay. Naikatan ti panagayat ko kin ka, Gracia. Total, saan tamot ang nagkalaysa? Kin awan mo't anak ta. Kang runaan na. Diyak kayat ti ugalin. Bastos kun awan respetom kadagiti dadakkel ko. Agbalbaliw akong Jimboy. Lading itek. Ngam saan ka nakayat? Alaki din. Bagkatamunday ta nakabag-abadong. Tapumanaw kan. Ta talaga asaan ka akayatin? Anya lakit din na yalakay. Anya laki din tarupam. Jimboy, pakawanin ng katiya. Sana na maulit. Ang balbaliw ako na talaga. Uray pa agbalbaliw kan. Ta talaga anapunasin na namin pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, rumwar kan dito'y balay mi. Sa dino pa'y itanti papanak. Awan mas no papagturungan. Kasanuwag pa'y itan. Hey, anya laki din aya. Musikat din ay kamkama. Respeto mga maid, tinakay kamangama. Tano, imot ka lang aruday. Sakit, bastos ka ba? Ang mga numit sa dayta, tin kay pagsinaan ngagasawa. Mala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pagkasaritaan iti biyag na intay pinauluan. Imo! Dito'y drama tayaw. Anyalaki din. Insura ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw. Ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengag. Kay kasanungay Anita, paganakam ngay, agtungpal ka kadi iti kayat tinalaing akatugangam, adito'y latan balayo ti paganakam. Nanang. Ay sakti tungpalo manakaw. Ijay kan ospital nga aganak. Nang runaket first time mo pa'y nga aganak. Nanang. Di ko na ni katuga nga kababae. Di ka no pagbayad iti ospital, igatang kulangan iti para iti ipasngay ko. Gatas, diaper, kandado mapay. Ay sana mabalinti kasta. Imot kit diti katugangam a babae ah. Di na kayat ti tumulong iti gastos iti panaganak mo iti ospital. Nanang. Anya lakit dahin na di akatugangam ayatakirmag. Bayan nyo, nanang. Taamangan no aga pa kayo manan. Ay sana mabalin nga iso ti matungpal. Siyak ti tungpalam, Anita. Ijay ospital ti paganakam. Saan adito'y balayaw. Dahil di akatugangam, James. Kunam lalasino akalaingan. Ibagbagak aditi balayulangan ti paganakan ti asawam. Tapno makatipid kayo iti gastos. Ngam kinundra na.
ijay kat ka no ospitalan. Apay, baknang kayo aya. Anya laki din aya ni nanang. Daitaman lati diyo pag kinawatan niya gabalayan. Kanayon kayo nga agapa. Ay, jak namin kaya ti ugali ti katugangam. Naglastog, kunamlan baknang. Ha? Oh, dito pa'y makagatang itinapintas adas ternap. Anya laki din aya. No anya man laditan tinagturungan ti saritaan. Nagadungag balen nga abalayan ko. Ngam isupay ba? Hey! Anya laki din aya. Pusto, nanang. Di kay unget nga unget. Di kay ad-adda abo bakit. Anay ko! Nanang! Nagsakitan ti tiyan ko! Aga nakaksan! Anita! Day, apay, Anita! Aga nakaksan! Anay ko! Anay ko! Ay, ipan ka ni ospital! Ay, saan nga iya ospital ti paganakan na? Dito'y balay! Inak ayaban ni bakit sulang nga agpapanak! Ay, sana mabalain! Ijay ospital ti baganakan na! Di mo ipilay! Ay, dito'y balay no kunakmat! Minus gastos! Ijay ospital! Saan dito'y balay? Ah! Anay ko! Nagsakit ti tiyan ko! Anay ko! Ay na! Ay na, ti apaw! Ay nag-count! Kasla ang hail! Ay naimbaglaangan ta babaay! Nanang, awan ka di pa ni James. Addan to day di intun madamdama! Nanang, ni katuga nga ka babae. Ayan na. Saan ka di nga iso ti kadwam anang yag kanyak dito ospital? Nagawi din na! Kasta unay ako silap na kanyak! Nanang, Anita, kayat ko at tinagan to'y anak mo, kat ipasurot mo itinagan mo iti day di tatang mo. ha? Pilar ti husto anagan ka, kat Antonio mo day di tatang mo. Iso at tinagan ti anak mo, kat Pilar Antonia. Aw, mayat! Eh, nanang, Pilar Antonia tinagan ti anak mo. Nalawag ka diti bagakan ka, James. Ipasurot mo iti anak mo, tinagan me, kandidatang mo. Anselma, ti husto anagan ka, kat Lando, ti husto anagan ni tatang mo. Iso, apanaganam to, ti anak mo, iti Anselma Landa. O, di napintas. Sige nanang. Kastanto ti bagakin ni Anita. Ay, laglagi pom tinagan me, ha? Anselma Landa! Oh, nagpintas anagan! Malangaro din nanang. Tainla ko ni ospital. Kasta ti kayat ni nanang ipanagan ta iti anak ta. Bakit? Anselma Landa. Naganda ka na o kinitatang. ay lakay, kasano itanday ta. Kat ko na ni nanang apilar Antonia, ti panagan ta ka ni baby. Ipasuro ta kano itinagan day ti day di tatang. Anya? Ay, anya lagi din aya. Talaga asipod pa'y saan niya kinkinawatan dananang kananang mo. Ay, sigurado nga aga pa daman no kastoy laeng. Kastoy taramidin ta. Awan tong palenta katakwada, tapno awan te apa. Sige lakay, panaganan ta ni baby iti Anna James. Ipasuro ta ni tinagan ta. Ana James. Wait, mayat day ta anagan ti anak ta. Bakit? Ayos. No
No di ka kumangamin Kim Montra, di siya kumati na suraw. Nagalas tinagan na kayat mo nga ipanagan iti aputa. Napimpintas ti ipanagan ko kuma. Anya kumamot ti pintas tinagan mo. Katsika, napintas ka di ti ipanagan mo kuma, ha? Hostown! Hostown! Sumarding kayaw niya gabalayan! Makarengreng kayaw! Makauba kayaw! Day ta asawa ba? Isaw ti makauma. Sika ati makauma, ha? Sumarding kayaw! Makarengreng kayo at talaga! Awan ti aldaw adi kay agkinaawatan! Agpinpin na pilit kayo lata! Bagbaga am ta asawam. Isaw ti makauma. Sika ati makauma. Agin lalaing ka ngamen. Kunamlan baknang ka. Sikat agim babaknang! Sikat ay! Sumarding kayaw! Sumarding kayaw! Sumarding kayaw! Bakit? At titisul daw. Igatang mo ni tigatas ni Bibe. Tako namat abasit ti madidinagan ka. Kaasimot ti anak ta. No basit ti madidinagan ka. Wan lakay, ipaawer ko ni baby kaninanang ko, tainak to gumatang itigatas. Wan bakit? Nyam di kagbaybayag ah. Ta kababain mat kininanang mo. Wan lakay, sa anak unay nga agbayag. Makagatang aklakit di ti masapsapol tayo, kan masapsapol ni baby. Agawit akmat lang adagos. Agawid kan ansyang. Tasyak ti binilin ti anak ko apagawiran. Ay sikat ti agawit pilang. Tasyakon ti agawer. Amang ano di mo amo ti agawer. Amang ano matukol ti tulang day taapok. Ay wano saan? Amang ano matnag mo pay. Ay amangan no sikat ti dinaam mo ti agaw awair. Ala, inkan! Adakar ba nga kiti apok ang agawer. Muto yan tasyakon ti manguba. Yigmon tanay, nangdod ka. Di ka ngamin agdigdigos. Pweh! Ay, inaldawak nga digdigaws. Sikat ti agdigdigaws. Ha! Nakulbot ka lang arudan. Di ka pa'y agdigdigaws. Di ad-addan alumaad ka. Nya, di na kuyawan. Tamas nalalaad ka. Alam mo to yung taapok ang napintas ngay malakanyak. Siyak nga rod ti binilin ti anak ko ang mga wilkin ni baby. Agawin ka kitenta siya kung ti agawer. Muto yung taapok ang muto yan day, muto Ay, yan. ay, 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 Saus! Ay, di mo agawan ni baby, ah! Ha? Nay, kita man, nagsangitan, nalukag ti panaturog na. Ha? Rumor ka nga minang. Ne. Anya tar aramidin yaw nanang. Ay, nanay. Ay, huston, baby, maturog kan apawk. Ay, agiamanak, nakaturog manang. Agap apa kayo kadeng agabalayan? Day tanto mat katugangam nga agin lalaeng. Kunam lalasinaw. Apay pailang amin nga iso pa'y tinagbali na katugangam. Na. Nagsao kamot ansyang. Apay siya. Kaya't kamot aya nga balayan. Ha? Excuse my taro pamot ah. Ha? Nalalad ka pa ya. Napudaw ka laeng. Ngam saan ka napintas ansyang. Ngam siya. Siksiak. Kan uray sa anak-anak pudaw. Tanapintasak. Iso nga rod anapintas ni Anita nga anak kaw. Napintas taropam. Ay, Uston, sumartin kayon. Ala, yag yun ni Bibay. Tasyak ti manguba, nanang pilang. Tajay kayo ruwar nga agrikyar. Ay, makauma kayo. At yang atano orno senyo adwa ti bagbagiyaw. Daytay kumamot mayat tilinlangan nyo ah. Tapno naragsak tayaw. Nipilang atin kabagbagaan. Sana siyak. Tano kas tayo laeng agabalayan. Akanayon kayong agrikyar. Da kayo mo't laeng tinakababain. Kababain ti kanayon nyo apan agrikyar nga agabalayan.
ibagam day ta kanipilang. Saan asyak ti pangibagam? Kasyak, husto laang ti aramid ka. Among James, Jack magustuhan ni Anita aparakan ka. Iso nga isinam laang nga? Anya laki din aya, nanang. Agpampanunot kayo kaday. Basta isinam mo ni Anita. Ado dita ti mabalin mo nga sawang. Anya laki din aya, nanang. Pag sinain na kami iti asawak, gapulang iti ginurayaw nga gabalayan. Basta isinamon, tasaan matla na saya ti aramid ti asawam. Awan made nga aramid ti asawak, nanang. Da kayo nga gabalayan ti madi ti aramid na. Ita, no kayat yu tagpinnatay, saan da kami nga iraman? Makaammo kayo iti biyagyaw. Nugasta, sukiran na? Di mo isina ni Anita? Saan, nanang? Di uray di kay makitkita nga inak. No kasta ti ibalakad yu kanyak. Dadaulan nyo kay din ti pamilya. Anya kayo klase nga inak? Saan ang mabalin ti kayat yung amang pasamak, nanang? No kagura yun ni katugangak a babae, di yu iraman ati asawak. Pag sinaan da kami kit din, Ay, saan mo't lang maibagay kan ka ni James na napintas ka? gusto nanang. Ay, anya lakit din aya. Ay, basta, agsina kayo. Mangsapul kay tibak ng apakyasawaam. Ay nananang, sumardeng kayo. Tauri anya ti ibagbagayo. Saan kami ngagsina iti asawak? Tada kami nga agasawa, naragsak kami. Saan kami akas kada kayong agabalayan? Aday tala agap apat ang moyo. Kasla di kay babakot. Lakay, pabunyagan ta ni baby. Adamot din nakasagana agastusan ta. Uray simple lang ang selebrasyon ati angayan tayo. Ay katuwan apa kahit. Adamat gastusin ta. Iso sige Uray talo ang aparis ti alaan ta aninang kaninong. O sige, asikaswan ta nga raw, ti pabunyag ta nakta. Apay nga'y atalula ang aparis ti alain nyo aninang kaninong ti anak yaw. Uray sa nga pulo kumaaparis Adon sa unay, nanang. Korang pa'y dita sa ngapulo aparis ha? 20 kumaa. Nagadumot una yan, nanang. Ay nasyak titong palan yaw. Alaan nyo nagiti konsihal aninang kaninang. Agraman da vice mayor kan mayor. Alaan nyo ida. Kasigurado. Dakal ti itid da kwarta para di ta ubeng. Numang tadda iti sagsasangaribaw. O di dakal a kwarta na itan. Anya? Oh, kastoy na, kitaan nyo, oh. Sangaribaw, Sangaribaw times 20. Oh, manaw. Equals 20,000. Oh, didakkel day ta. Umdasen tay talo apares, nanang. Ay saan? Uray sa nga pulo la aparis. Kaayaban nyo ni Miling abalikbayan nga agninang. Di mo ipilit ti kayat mau pilang. Anya ngay matiam mo, iti kastoy abanang. Ay, agpin napilit kayo kadimanan? Da kami kinaanita ti matungpal. Di kay makibiangan. Nagulo lang. Makarangrang kayong agabalayan. Nasakit tilapayag, mi kada kayo. Ni katugangam Tangay kasta kayo matadwa ababakit. Nasaysaya at langan, no di kay makibiyang. Kung nasaysaya at langan, no di kay dumaray iti pabunyag ti apuyaw. Ha? Husto ni James, saan kayon adumaray? Taamangan no day talang agpinpin na piliti kukwaan nyo ijay, kat mangibabayin kayo lang.
Apay nga yakas jay tinakuna ni James lakay. Sana kanon adumar ay itibunyag ti aputa. Kay, nagsayat lao na no di kay dumaray. Kaslatong panay ta kanyak lakay. Unay laki tinaya. Nagkuna nga may nakanayon kayo nga agsubang kinabalayan pilang. Agsarita kayo man anaimbag, ket agpinakawan kayon. Bakit kayo lang awan nakim na? Agin lalaing tumat kami ni pilang. Ay, sumardeng kan. Agpada kayo lang agin lalaing. Awan ket babay nyo Mangbabay kayo. Imaya, kabalayan. Taumayak makipistukan ka, abalayan pilang. Ha? Ay, inawagan nakpayon iti abalayan. Aywan, abalayan. Naamiris kaw, adata adwa, ti ayan ti bindawt. Kat numabaleng, akapiatan Ay, sige tauray siya, nakaamirisak meten. Agin inayat dagiti anak ta, iso asaan arumbeng adadaulen ta ti pamilyada. Ket gapo ta imay ka makipisto kanyak, di sige, pistan abalayan. Ewan, abalayan, akapiatan. Sorry for everything, abalayan. Sorry for everything, mat, abalayan. Ay, arakopan ka man kit di abalayan. Ay na. Ay. Anya laki dinaya. Ti agabalayan, isuda ti mangiwanwan kadagiti anak da. Saan kit nga isuda ti agbalin na parikaut kadagiti anak da. Malah papagayam. Ditan ti nagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinauluan. Pisto! Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insura ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Anyaman kami, itingkay panagdengay. Di ka man nagkaralabas niti paragan, may Rika. Sapay kundi short pan ka. Apay, sana ka di sexy ti panagkitam Roldan. Anya siksay. Siksi aktupay. Makitam, ha? Makitam? Tagkinni-kinni pa'y. Nagalaskan to pa'y. Inkan, di ka patcharming kanyak. Gapo ka di ta nangisita? Saan ka type? Iso nga inkan. Inka agpacharming iti padam anangisik. Saan akas kanyak anapudaw? Nagalaskan nga agsarsarita? Che! Uyaw! Hindi. Wow, legs. Nakashort pa na. Wow! Ay na, nagpudawan ti legs dayjay magmag na. Sino nga ta dayjay? Ay, kamak man. Kampay iday. Mapanak ba't iti papanan na? Ay na, wow legs! Ay na! Wow! Wow legs na talaga! Ay na, nagpudaw. Surutek lata iti papanan na. Nene, nagpadaya. Ay, isurutek lata. Di pa'y tumalyaw. At no, makita ko matiro pa na. Ay no! Ay na! Wow! Ay, nagpudaw ti legs na! Nagsigam. Si kamat day tamang sursurot kanya, Roldan. Ha? Limit kayang bakit nadya abalaw? Papanam. Iti papanam. Ay, da papanak dita daya.
Ay, Kasta ka di. O sige, taag pala udak. uwawawan. Ijay gayam laod ti papanak. Daya ka di, wano laod, ti papanam. Ijay daya. Ay, isti laod ko na kuma. Ay, wan. Ijay ti papanak. O sige, no kasta, agkuyugtan. Wow, wow, legsa talaga. Ore, bakitay na. Ay na. Oh, payakit kita amlatan dagiti legs ko, Roldan. Kuha. Kuha nga main. Awan. Mas daw ka siguro, tanapo daw ti legs ko. Idento tabakat akon, anya. Ay gama, talaga kastoy ti legs ko. Nang runa, tanapo daw akpay. Kan maysa, ay talaga mo, tanagpintas dagiti legs ko. Akasla, legs ti palasang. Ay na. Wow. Wow, legs talaga. Wow, legs. O ala, sige, intan, Roldan. Sumurot ka lata kanya. Agsinatantulaangan, numadanon ko ti papanak. Nagpintas at talaga tiligs na nga oray bakitay na. Sa di mo nga tati papanan na. Pagturungan na nga yan. Itimat kalidaan. Oh, apay, Roldan, sumursurot ka matlat na kanyak, nga oray iti, kaladaan. Kuha. Wine. Di tamat kaladaan ti pagturungak. Taapay, anya ti aramidam dita kaladaan. No, anya taramidam. Kastama, taramidag. Ala, aramidam ang taramidam. Taramidag mataramidag. Awan aramidak dita kaladaan. Anya kumangay. Tistisingan ka laeng, no sa dino at talaga ti papanam. Ngam, mawata kitan no apay, asumursurot ka lata kanyak, nga uray awan pudno a papanam. Gapo iti legs ko, saan ka di? Ngamin, nagpintas dagiti legs ko. Kat kayat mo nga aprusan, saan ka di? Wine. Dati pudnaw. Aprosa man nga ruda kastoy. Anay ko. Naplengsan tilapayag ka, anay ko. Ha? Bastos ka! Ibaga ka di nga aprusam ti legs ko, ha? Kunak no kayat mo saan mat gayam? Loko ka! Aprusam kit din ti legs ko, ha? Ala, ingkan! Tano saan? Ang mga numakugtaran ka, ingkan! Nagarudain! Salbag! Kunak no, mamaysaak na dyan, wow legs! Saan mat gayam? Bakitay na, nagputaw pa'y lang dagiti legs na. Ay na, wawa talaga. Si kantumit nga maid, agaman legs ti bakay. Pagtatak ko nam, Kat no nagputaw nga may nanggal. anya laki din aya, kanakan. Daytan sa mitin wow legs ti pakay subwam. Uwan nga rod anggal. Ay na, nagputaw ti legs na dahi abalaw. Saan mo napakibiyangan day jay abalaw? Tapara kanyak day jay. Ni Uncle Mike, dahi ti kayat ko ta naputaw ti legs na. Wow legs talaga.
Anya laki din na ya, kanakan. Kunak met adimon pagtatak ko nanday ja abalaw, tapara kanyak laeng. Panggap ko nga armain. Ay, sige, Uncle. Agin no nata, no sino ti kayat na. Ha? Kayat mo asawain, kayat mau day ja bakay? Gapulaeng ta, wow legs? Wen, Uncle. Ay na, nagpudaw dagitiliks na. Wow, legs na talaga. One, two, one, two, one, and two. One, two, one, two, one, and two. Nagmaya, tiag-exercise. Kaduin ka exercise, Vivian. Wow, legs. Ay na, nagpudaw gayam tiliks mau. Kasta ka di? Wawa talaga. Ay na, kaya't ka pangaritan. Ay na. Wow. Ay na, nagpudaw tiliks na. Sakit, nagkiting t-shirt pa na. Oo. Talags kumatan tikit kita, Roldan. Nagpudaw na talaga. Ay, kalaatak man niya aprosa na. Oo. Inaprosa matan talags ko. Saan ka nagungayt? Ay, no kasta. Ay, aprosa pa'y. Wow, legs sa talaga. Kasta, di mon kayat ni Nadia abalaw. Saan ang kail? Ni Vivian itanti kayat ka o taob ubing. Una, iti kasta, armagmait ni Nadia abalaw. Tira ang kail! Armam ni bakit na dya, ta armagmat ni Vivian. Anya ka diti trabaho ni Vivian, tawan mait no itirabi ay. Pangrabi nga rod ka na o ti trabaho na ang kail. Kasta ya, ala, saya atan, tapno makaasawa kan, kanakan. Ay, uwan ang kail. Wow, legs ni Vivian ko naman. Apaw! Nagpudaw ti legs na ang kail. Wen, kanakan, nagpintas ni Vivian, nakapinpintas launay. Hello, Roldan. Nakatugaw ka ba diti paraangan niyo? Anya ti pampanunutan? Apay ka di nga may ka dito parangan, may. Wuna, nakayat ka nga rod makita. Apay, di mo makita ti legs ko aya. Legs mau, anang isay? Ara, pumanaw kan. Hoy, Roldan! Uray nang isip ti legs ko. Tapulos asaan anaprosan daytoy. Kaya't nasawan sa diwa pay laang. Ta sino kumangay matimayat ang mga pros dita legs mau? Kat nakangis-ngisay. Uyaw ka mat, Roldan? Ala, pumanaw kan. Aday wanak, ta uray kanayon ka ngagpacharming kanyak. Ken uray kanayon ka anak asyurpan. Jaklat ta pagan ano day ta legs mau. Ala, ingkan. Wow, ligs ka talaga, Nadia. Ay na, uray bakit kan? Nagpintas pa ilaang taligs mau. Talaga nakinis pa lang ti legs ko. Nadia, mabalin ka day, nga prusan. Ops. Saan ang mabalin? Apay, asawa ka ka di? Tapna prosam ti legs ko?
Anya nga tano agasawatan, Nadya. O sige, sagutan nakpay nga umuna, iti 2 hektarya adaga. Ha? 2 hektarya adaga? Pangalak nga iti dayta. No kasta, ladingitak nga rod nga ibaga, abastad kan. Ha? Apay ngay. Mabalinta mo't ti agbyag nga oray awan dagata. No di mo maitad, tikit kidawag, bastad ka nga rod. Sorry. Agasem nga iti 2 hektarya adaga. Kas kamo labalasang no kasta. Balo ka mait. Nasken ka di pa'y laeng nga sagutan ka iti 2 hektarya adaga. Anya laki din aya. Kas kamo lagraramaning. O di nagpagsawan iti kasta. Hoy! Tapna mom! Saan ka maikari iti kinapintas ko? Nga uray bakit akon! Oh, di salang. Kas kalabalasang. Bakbakitan kanto pa yan. 2 hektarya nga. Agiraraman. Imbag kumaano, balasang ka pa'y laeng. Taisaw, agiraraman. Oo. Ti manin legs ko, tinakaituunan dagiti matam, Roldan. Di mo matan maisina dagiti matam, kadagito'y legs ko. Ay na. Kasanomat ngamin. Vivian. Wow. Legs ka talaga. Wow, legs. O sige, mabalin mo lata, nga prusan. Ay, prusak man nga rod. Agasawa tan Vivian. Asawain ka. Anggal, ay na, asawain ka ni Vivian. Hey! Nay, apay ngay Anggal. Anya, ti pagsinayam. Dayjay mo na bakbakitan. Kunamlan balasang pailaeng. Agasem. Sagutak ki, di ka no iti 2 hektarya adaga. Sagbay nga sawag. Ha? Pangala nga iti 2 hektarya adaga. Agiraraman mo dayjay abakay. Di, itid mo, hindi ka kaisuna at dagam, Anggal. Ha? Ita niya agapaw? No, asawaan, di dagayo matlado Ita niya agapaw? No di nakayat, di sa lang. Anya kuma. Di, saan ka na mag-asawa, Anggal? Sapay, wow legs na niya bakit? Ay, oray pa'y. Kin may isa, kanakan. Naamiris kaw, adya gayam kayat ni Nadya. Nay, apay ngay. Kat wow legs na niya. Wina, taday tamo lagpapapintasin tar aramidin na. Di pa'y kat kaasyak laeng, no asawaeng. Ang mga no agraman underwear na. Siyak ti mangilaba. Ay, pagpakawan mo ta. Kastagaya, Anggal. Ay, sayang. Sapay wow legs game. Sayang nga talaga, Anggal. Good morning, Roldan! Tunggal agsapa, makita ka nga agpainit iti paraangan nyo, Nay, adda ka marayin. Apay ka di akanayon mo adadaulin tal daw ka, Rika? Sapay naka-short pan ka? Nagngisit na italiks mo. Man, no naka-short pa na? Atay wanak man, imbag kumamot no naputaw na italiks mo. Pway, nagngisit mo. Hoy, Roldan! Saan aga po ta nangisitak? Katkastan ti pa nagsasaom kanya ka? Oray nangisitak, a babae anya, tanadalusak. Che! Di ta ka manlangan? Kunam na sino ka akatauran?
Di kanda gusto ang maturog. Basta, ikan na kidikit daw ka kwarta. Awan parikot, Vivian! Yeah! Oo, nakaragrag sa kaunay. Ay, talaga naragsakak Ngamin, wow legs ka talaga. Nagpudaw pa'y. Ay na, Jack amount sa work, Vivian. Ke? Kaano nga ron nga itid mo tikit-kit daw ka kwarta? Ay, ita na. Mabitla nga. Ala, kitiwalit ka. Ahap. Oh, dahil ito'y tiwalit ka. Aha. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, omdas ka rin dahil Vivian. Uwan! Umdas! Mabalin ka din niya. Agkan, Vivian? Uwan No kasta. Agkan ka na. Hello, Roldan! Si kamat gayam di tamasabat ka. Naggapuam. Awang bibiyang mau. Amo ka? Naggapo ka di tadagos ni Vivian anya. Kahit, anya ko mati bibiyang mau. Sapay nak-assure pan ka man rin. Itinto ta nagnisit ay tagurong mau. Di ka lagbabayin. Uray nangisit na gitiligs ko, tanadalusak mat a babae. Uyaw ka lalaki? Kunamla na sino ka akataaran? Madadahil-tal daw ka, no sikati makikita. Sapay kundi short pan ka. Imbag kumamat no wow legs ka. Pway! Nataor ka nga agpaiso, ngam uyaw ka mat. Pwe ka mat ha? Uyaw! Nalidayak ka na kan. Oray siyak, angkal. Nalidayak, may. Nalidayak. Gapota kayat kulaunay ni bakit nadya. Ngam, duay tariyamit adaga tikatukad na. Anay ko, angkal. Anay ko. Ne. Haguray ka man, kanakan. Apay ngay, itay ko pa yan adlaw. Akasladan an na yun Apay nga yakas tao, angkal. Ay, marigata nagbatan niyo mismo. Nagsakit. Ha? Nagsakit, angkal. Marigata na nga mismo. Ngamin, ni Vivian kat. Way, kanakan. Namwak amay sagaya mahustes ni Vivian iti club di tayo ilay. Angkal. Apay, di mo amuday ta. Saan nga rot, angkal? Naibaga kanyak ni Pari Kulas. Nakita na ijay club. Ket aprusan kano dagiti lalaki tiligs na. Ket kasta unay kano akatawa na. No kasta nga rod. Agtrab-trabaho iti club ni Vivian. Ket nakaala ka iti sakait manipod kinkwa na. Angkal! Anay ko, angkal! Anay ko kaya! Kiting kagpagas Mabayi, angkal. Jack, kaya tamamuan dagiti daduma, nakaalak iti kastuya sakit. Hingga kit nagpagas Anay ko, angkal, nagsakit. Nagsakit na talaga. Jack, kaya ni Vivian, nga oray pa'y wow legs. Talaga, Jack, kaya Anay ko! Anya laki dinaya. Uray man kit nangisit Alex. No nadalos may. Ngam ti wow legs ang nakapunpudaw. No ipaayan na kamit iti sakay. Anya laki daig. Malah papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Nga intay pinaulwan. Wow legs!
dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panagdengag.